Maayong gabi. Ako di ay si John G. Gonzalez ug welcome to the 5th episode sa atong bagong show sa Magstorya, ang Si Kwati. Karong adlaw, mang Si Kwati na punta sa atong newest guest. Tara, dunga na ta ato siyang lisod-lisoron, kulikuton, ug ukay-ukayon. Nagsugod isip comedian ug pageant enthusiast, karon usana nga vlogger, isip membro sa Digos Good Vibes. Atong pakpakan ang talented nga entertainer, way lain kung di si Wang Waray. Nagkatawa ko sa pageant enthusiast, sir. Kasi Hala. na-expect sila beauty queen. Kumusta na kawang? Dugaya na nato wa nagkita oy, di ba? Katong 3 years? natong sigig kuyog katong panahon sa kampanya sa 2016, di ba? Yeah. Yes. Na COVID pa gyud ta, wa na gyud noon ta mag-abot. Anyway, before ta mag-start, papilion tikaw unsa man imong ganahang imnon nga atong kuyugan nga magtagay ta, si Kwati or T? Si Kwati, sir, kato ba ng kokwa? Kanang kwan? Katong Ato ba na? Tirol kani ay, kani tanawa. Oh? Kanang murag kokwa. Oh. O masilig ko anang si Kwati, sir. Ay, kana. Hala, kanindot. Ikaw pa'y first na kong guest ha, sa 5th episode nga magsikwati ta. So, nindot na, magsikwati ta ang duha. Go. Andam na ka? Andam na. Okay, sige. Anyway, ako sang start, og hatag nimo ang mechanics. Simple kayo, Wang. Nakoy pakita nga mga flashcard. Unya, kani mga flashcard, mupili ka kung si Kwati or T. Kung si Kwati gani, si Kwatihon tikaw og panguntana. Kana yung panguntana nga di ka kasagang pareha ni Tinkerbell. Or kung T man gani imo ipili, then ikaw mo spill the tea. Ikaw musturya based sa unsay nakasulti dito sa flashcard. So atong sugdan. Iyang sikreto, ang saba. Yes, kana yung mga gikan sa kinauyukan nga sekreto or gikan gyud sa kanang wa gyud nahibaw is tao. Sige, go. Go, sige. So, una ta sa flashcard nga ako ipakita nimo ba and pili kung si Kwati or T. Si Kwati lang daw, sir. Masig okay ra imong question. Ganahan ko ana da kay ako'y gipapili og kuan. Nami i-flash nimo nga kuan picture ni nimo in your younger days ba ni? Nakalap mi namo. Oh. Agay, mata nagtiko. Hala, lahi lagi color no ang Wang Waray nga murag itom pero tanawa na karon oh puti na kayo murag pareha na ta Ambok kaputi. na. Ah? Kabalo, kasi gasen jud ana si Tinkerbell. Anyway, akong pangutana, Wang, who is behind Wang Waray? Who is Winster Toledo? And based sa makita nimo na picture ganina, sir, sadyo ko kaano kanang makita man nimo sa naong nako sa una bugal-bugal lo na jud. So nagpadayon ako pagka bugal-bugal until now na imo na ko stand-up comedian and happy person, mao lang Japon, bayot, gay. Niya ang sunod na kung gustong ipangutana as Winster Toledo as an entertainer, di ba? Entertainer ka, niya pageant enthusiast. Akong i-flash ni nga pic tanawa sa screen. Actually, organizer ako na, sir. Dili na ikaw ang nasa pageant? Organizer ako ng time Really? Wala kay part ato except nga ikaw ang nag-organize, dili ka kuan. Tinuod jud? Mura kong mama nila, sir. Mura kong manager nila. Bitaw kanang sige as organizer nakakita na gyud kag unsa nang pageant, di ba? Kanang unsa nang pag-introduce nila sa ilang kaugalingon o kana ganing Q&A, di ba? Mao mo ginay pinaka murag ngilngig diha kanang mao ginay kanang ay bantayan sa tanan.
So sampul economy og kuan skit nga unsaon nimo pag-introduce imong kaugalingon nga mo appeal ka og pageant even if manager ra gyud ka or organizer. Kanang introduction. Oh, kanang Una-una sa introduction pwede kay naagyud kay nakita pirmi or kung nakasuway man gyud ka, kibaw gyud ka unsaon nimo pag-introduce si Winster Toledo. Na, maguna-una sa ko sir kay kabalo ba ka as stand-up comedian medyo green gamay mo. Intro. Ang ita sa kog dili kayo green. Sige. Kuan na sa imong kanang kuan. Kaya na ako'y sunod pag yun nga pangutana. Mao gihapon, parte gihapon sa pageant. Sige, mag-intro na ko sir. Okay, go. Hi, my name is Wang Waray, 25 years old. Ang tinaguriang bad boy ng Davao City. Bad boy. Bading na baboy. Mora to sir. Hasta ngilngiga yun. Believe ko. Hala, mao day na, no? Bad boy. Kisa may bad boy na to, dire. Nagara mo, amin na. Lahi na mo tanaw bitaw, no? Murag kanang Mar, lahi ng bad boy. Abita to tong bad boy sa una, katong astig kayo, di ba? Karon bading na baboy. Murag ngilngiga gid nimo Wang. Anyway, nanan sa koy pangayoon nimo nga sample na sad, lahi na sad. Kanang skit na sad siya, mag-sample kintahay mag Q&A pud ta para masigurado gyud sa audience nga ngilngig gyud ka hasta sa pageant. So andam na ka nga manguntana ko nimo. Andam na. Okay. Mao na ni ha. Candidate Binubugon ba number yun ko, sir, ha? Sige. Kuntahay ako ang katong kuan announcer. Candidate number 148. O kay Silby, matira ang matibay nani. If you are happy and you know it, will you clap your hands? Why or why not? Yes, I will clap my hands if I'm happy. Because in that way, I know that I achieved something. I fulfilled my dreams. That's why I'm happy. So let's clap each other's victory. Thank you. Anyway, aside sa pageant, mag-fire dancing man sad kuno ka. Ako ipakita sa screen ha ang imong fire dancing. Kana ikaw na no. Ako din na, sir, sa una. Ano yung pinakauna na akong racket? Hatagi ko no may gamayng storya na imong pageant og ang imong fire dancing. Kanang So, imong sir, journey. pinakauna dyan akong na-racket. Kanang racket-racket ako is fire dancing. Kay akong brother po, nag-fire dance sa una. Din mga friends na ako, gikan gig mga Star City, mga acrobats, mga gymnasts. Kanang larvae, kato kay Tinkerbell, na friend po na muna. So, najud ang fire dancing po dato. So, na-learn na ako. Then, pag eskwela na o college, murag nawala ng fire dancing. Dito na ako nag-learn og kanang hosting, hantun na stand-up comedian ako ron, sir. And nakaagi gyapon jud ka og pageant or kanang organizer lang lagi jud ka? Nag-aagi yung pageant, sir, kanang kuan, Miss Q&A, then, ubay na po ako mga titles. Sige ko no, unsa man nga mga title ko no, katong Miss Q&A. Kay maay gud nimo pagkatubag. Kuan, ako ang queen size sa Jensen, may daog, sa General Santos City. Okay. Then, mga Q&A diri sa Digos, first runner-up, ana mga Rayna po panagsa. Okay. So pareha day mo ni Snake Princess kay Snake Princess mao man sad tig pageant biya to. Nya di lang gid kuno to siya padaugon sa kanang Q&A. Adto ra gid siya Miss Talent. Sa talent ra siya. Oh. Mukanta siya to yung Wakud Gamhang. Giunsa ninyo pag-meet ni Tinkerbell kanang tanawa Tinkerbell ni, di ba? Imo maning barkada gyud nga sa una pa. Oh? Hala? Kadagan pang picture. Actually, silingan mi, sir. Dito dyan mi nag-meet pag kanang kuano na mo, high school days, kay same man po mix school. Then, kato na, yung acrobat nila, ako yung tanaw lang, kaya di ko na ko kaya dyan to, sir. Sila ra dyan. Then, nato, from acrobat siya, then fire dancer ko, then nato na sa comedian ng duwa, tanda mi sa una sa comedy. Then Wait, until now, nanami sa sa YouTube world. Lagi. Katong sa larvae, apil ka ato. Wala, sir. Kuha na ko nila ito, murag
Manager, chari. Dagay kayong gusto siguro makibaw, no? Nganong wang waray man? Kay pag-start ako sa bar, sir, kanang ang first yun akong kanang performance or kanang piece game na akong gina-perform is katong waray-waray, katong waray-waray. Hindi tatakas. So kadugayan, murag mao lang na ilan sa kuang ginatawag na ko nila kanang, "Uy, waray, ikaw to waray, ito no waray." Yang gidungagan na lang ako wang para taas-taas ko siya wang waray. Wa na meaning ang wang kay kanang wang pwede man nag-aswang. Pwede sad og wang-wang. Wang. So, uwang. Kuha na, sir, kanang tawagan jud sa bayot diri sa Davao. Oh, okay. So mga wang kung sa Manila unsa gani to mga tawagan ng mga bayot? Kasagaran sa Manila kanang besh mga gorilla besh. Sa Davao ay sa Cebu kay murag kuan mga yads ana. Oh, yads tinuod. So sa mga taga Davao, Laylay siya tawagan. ang sa Davao mo na wang. Kasagaran diri wang ginagamit pag kuan bayot. Oh, nice ha. You have learned something guys nga like na yung culture no. Wang kung imong tan-awon dito sa Manila ang ilaha mga beshi, di ba? Mga besh nya. Beshi. Diri sa Cebu, Box, mao nang Bex. mga yads no nya diha lahi sad ang kultura kay wang sad. May kani wa Wang. na aswang. Siguro mo bitawag wang kay gikan ko sa asmo. Gabi ra mga mata. Dili ay. Di ko mo agree ana. Anyway, na ako'y laing i-flash na sad nga card ha. Nya pili gyapon ka si Kwati or T. Delikado kay mga picture ay. Kani, pili kita nimo? Oo. House of Vloggers, si Kwati or T? Si Kwati. Si Kwati. Okay, ako gyapon yung muntana. Among nadunggan nga inspired kaayo kuno ka moadto sa House of Vloggers. Kinsa man ang imong adtuon didto nga special nimo aside sa mga wang? Wala, sir, kuara na chismis. Wait, unsa diay ang House of Vloggers? Ana ta magsugod niya. Human kinsa man na imong adtuon didto? Actually, nami balay dito sa Davao, sir, kay Digos Manggunmiro na naka-base. So, nami house sa Davao, katong gitawag mo House of Vloggers. Dito may nagtapok na mga vloggers, puro kanang team attitude din namo, sir. Kanang sila Manay Kinita, Mrs. Wang, Boyboy TV. Puro may vloggers, mga bayot. Then apon may kuan boys na vloggers, ang Cracky TV. Then mo issue nila pero wala sis. Ang akong kong ginaadto dito sa is for vlogging lang jud. Wait, kana siya is vlog house gina siya. Murag balay gyud nga naay mga kwarto pareha sa ilang Roy nga naa sila ilang own balay. Amo ganing gibudaangan si Roy balay ni medyo mal dito. Inaana sa dito sa Davao? Yes, sir. Nami sari-sariling mga rooms. Then, one big happy family jud mi. Wow. Really? I-introduce ko no mi ana nga mga kuan kanang mga naa sa House of Vloggers para maila-ila sa namo sa magstorya. So kana siya kinsa may nag-rent ana nga balay naamoy murag manager or kamo Kuan mi. nag-ambag-ambag la mo? Ambag-ambag kaming mga vloggers. Really? Nya unsa may mahitabo diha sa kanang House of Vloggers? Anak mo Kay mag-shoot, katuig- anak mo mag kanang creative session? Okay, katugang sir, katong pandemic ba kay Digos manggod niya kasagaran sa mga vloggers Davao. So namagay time ato nag-lockdown ang both cities namo. Yes. So lisod kay sa mo ang maghimog content na naami tanan. So bulag-bulag ni ato din kadugayan nagkahinay ang reach. So nag-decide min magkuha tag one house para isara ta then safe food ta. Di Sakto ta na no? adto blahing lugar. Nindot na, mao man ay gitawag nga bubble ba? So mag-create mo bubble sa PBA, NBA, sa mga Yes. kanang mga artista gani kung mag-shoot sila, naasad sila bubble nga gi-form. So kamo, mao sa day na inyong gibuhat nya naa sa Davao. Oo, Davao na Pila so, mo kabuok diha nga pila ka kwarto man na unya what happens in your day to day diha sa House of Vlogger? Kuan, sir, kanang pulihan na yung vlog jud actually kanang more on man gud mi kanang game vlogs, mga challenge. Then more on drama pud mi sa Digos Good Vibes on Chismosang Silingan. Then ang napo isa ka vlogger na murag na siya yung maalala mo kaya na segment. Kay Wang Ising kay napud siya kanang drama-drama. So kailangan jud namo ang isa't isa. Dili pwedeng mag-solo mi sa mga sariling
Kibaw ka mao na gistorya ni Roy no nga medyo maldito ba nagstorya sa kaniya dinhi sa Sikwati siya man to akong guest sa first episode unya nihisgot siya nga dili gyud kuno competition ang mga vloggers or mga social media influencers. In fact ang yang ingon collaboration gyud kuno no. So mao sad na Yes. diha sa Davao ug sa Digos nga nagtapok mo na amoy lain-lain sigurong YouTube channel. You have your own gyud tagsa-tagsa, you have your own page. Pero nag-abot mo to create content and nag-collaborate mo. Yes. Ang story dyan ni sir is mga stand-up comedian sila tanan, kauban na mo sa bar. Then, kay sukad pa tong March, sir, wala na dyan may bar, wala na may shows, baya kay bawal na ang big gathering. So, wala na may source of income. So, amo silang gihikayat na mag-vlogging. So, nag-start sila atong March. Antod karon sir, monetize na dyan sila tanan kaluyan sa Ginoo din. Gina-help dyan na mo sila na murag padayon nato ni tanan magtinabangay ta guest ta each other para mukita po ta and karon sir nagakita na gyud sila noon. Naasad mo yung YouTube nga House of Vloggers or lain-lain gyud siya kanang YouTube page or unsa may tawag Like YouTube YouTube channel. sir. Wala may page ay wala may channel na isa mi tanan. Ilmiga nila Kevs no, nindot sa kailang idea ba mga stand-up comedian tungod kay nag-lockdown man, nag-abot sila unya nag-rent sila og balay and then nag-collaborate sila to create content sa YouTube. Wala mo kanya-kanyang editing or naa mo yung mga editor para mag-edit sa inyong content or mag-shoot. Kanya yung edit sir. So, kanang example, kanang mga bag-o ninyo nga inyong gipang train, giunsa man na nila pagkaton, kamoy nagtudlo. Oh, gituloan na mo sila first, then amo na lang di paanong YouTube, dagan mag-YouTube tutorials about sa kanang pag-monetize. Pero gina-help na mo sila sa ano na jud sir kanang video kanang usa ilang i-content ron, tabangan mo na mo ana-ana. Ninduta no, what ay kanang inspiring story nga gikan sa pandemic, gikan sa lockdown, nakabuo mo og katong mga na displaced sa bar, sa mga kanang stand-up comedy, pero naka-create mo mga channel sa YouTube. Unya, karon ang mga tao, naalang gihapon mo diha, niya nalingaw, niya maka-monetize pa. Yes, kita. And really, that Dagan is, og bills. so tanaw na ko, that is really sustainable gyud. Karon pwede na mo maligya na mo sa brands, di ba? So you can advertise mga content nimo. Anyway, naanasan mi laing ipakita ninyo nga, well, ipakita nako nimo nga pic gikan ni sa magstorya no nya. Kung tanon ti ka unsa may imong ikastorya ani nga picture. Oo. Kaila pa ka kinsa naa tanan diha? Naa diha ang mga kauban nimo sa House of Vlogger? Ang Digos Good Vibes ra sir na adara. Pero kanang mga nakita nimo diha, na kay mga kaila pa? Kay numdum pa kanila? Yes, tanan nag-chat-chat na po nila sir. Ka-nice no? And Except lang ni ano ni Kuan. Nakalimot ko sa name Diyos ko. si kid next door kay Korea Hisgot lang. Oh, okay. Okay. And tell us kanang how's the community of vloggers in the Philippines? Naa ba mo'y mga group chat or naa ba mo'y kanang mga group ba kanang group sa Facebook bitaw nga asa mo magstoryaanay, kuanay mo og ideas, exchange of ideas or where you can do your creative session? Taga-economy Actually sir, wala mi ingana na ano sir na mga kanang chat group chat sa mga vloggers. Kuan lang mi kanang sa mo team attitude kata akong team sa balay namo pero kanang collabs na mo dito lang mi chat kay kuan murag mag-ilhanay na mo mi dito so pag chat na ko hi Wang si Wang Waraini basi gusto kag collab ana dito na lang mi direct message. Sa imong kanang kuan sa imong experience wala man sa imong balibad. Sa among giingon na mag-collab, wala pa pud sir ni balibad. It's really scheduling lang no kanang kung naman kan issue, it's scheduling issue pero kung mingkag collab mao gyud nay mentality sa social media ug sa YouTube, it's really collaboration. Sa imong tan-aw karon wa ka feel og competition kanang murabag kinalan ako mas sikat niya or siya dapat dili mo sikat, wala mo inana nga mentality. Wala noon sir. happy lang jud mi ron sa among team wala po mi ana jud kay tinabangay man mi push. Then sa uban pong mga vloggers diri sa Davao kay ilang man mi pero dili kay mi ingana jud gani ka close kaayo.
Pero naga-support Japon ni sila ha kung na sila isulti na about kanang ibutang tag na problema lang YouTube kay syempre kami man ang murag karaang damang murag kami ang ilang ginapangutana so gina-help ra po namo sila. Pero sa example, national, tayo Cebu, sila Roy, o dito sa Manila, mao gihapon, inana gihapon ang mentality sa mga vloggers nga close lang mo, nya one text away, nya magsabot lang collab, inana ra gyud. Ingana rin na po sir kay isay ka ng mag-atog Cebu mi sa una or karon na sila Roy mag na-show sa Mindanao. Text na lang na kung bakanti mo ani basing mag-meet ta ana-ana. Balag maski di siya collab siya sir kanang murag magkuan lang get together. Unsa kalisod sa arena sadta no sa inyong profession, inyong na career na magyud ninyo aside from inyong stand-up comedy labi na karon nga pandemic, nag Facebook mo ato unya nibalhin mo sa YouTube kay diha sa YouTube I think mas maka more monetize ba sakto ba akong pagsulti nga mas more maka monetize mo kung mag YouTube mo? And Mas dako jud sa YouTube. And na fast track yun siguro na tungod sa pandemic no nga daghan nang ni shift from just sa Facebook ni adto gyud og YouTube. So daghan na po kay vloggers nagtubo ron sir so murag kailangan jud mo mag-focus sa YouTube para dili mi matabunan kayo. Unsa kalisod maghimo og content? How long does it take you to create a content kanang ang paghuna-huna landaan unya pag kanang himo? Sa mga sir, grabe dyan siya ka-challenge kaayo kay sa isa ka week, 4 times magun mag-upload og chismosang silingan na episode. So kailangan na mo maguna-una og episode. Then ang among jud problema sir is ang among distance gani sa isa-isa kay si Tinkerbell Digos siya ni ako Digos, si Wang Ising Davao. So every week kailangan na mo mag-meet either sa Davao or Digos or sa House of Vloggers. So na mag-uun sa sir na dili vacant ani dili ana so di mi kahimo aning episode so kailangan ang naging sir one day makahimo mi kupat ka episode so nga na siya kalisod sa utok usay draining kay katoy September sir wa jud mi na imong video kay sobra na maka-drain jud wala jud mi mauna-unang content sa chismosa. Pero diretso ay ra og script wa mo one take ra mo nya kanang unsa man yung pagsabot kay lalim ka 4 ka content in just one day. Kuha namin topic sir din kami na ibahala sa mga script sa mong sultihon so jud siya sir na yung say one take ra jud siya noon kay di magud mi mag-edit kaayo sir kay sumpay-sumpay lang din among video pod kay pwede ra gud mi magkatawa kay comedy man gud mi so unsay magkatawa mi kanang on the spot so makita niyo sa mga video na nagkatawa mi sa kay wa mi nag-expect na mao na yang joke. Mismo kamo nakurat sa inyong sa joke sa imong kauban. Oo, mo magkatawa mi imbis heavy drama na unta. Pero lisod sana no kay maningkamot sa kagsud nga makakatawa sa ang audience sa imong joke gikan sa katawanan nga joke sa imong kauban. Yes, nga dapat di po ka mablangko, dapat connected ka mong itubag. Unsa mo na no kung mablangko inyong i-edit or kadaghanan wa gid sad mo ana kay experienceado gid mo. Ikat na mo unsay sir kanang paitan kanang wa jud ikatubag. Naasa dahil na gyud no. Siguro kung naay mag BTS ninyo kanang behind the scenes makita gyud na no. Sobra. Actually na yung mga BTS ko ginagmay sir sa akong vlogs. Nindot na no kay makita sad sa uban bang ala ni na blanco or murag ni kaging. Anyway, correct me if I'm wrong no. Wala pa or ikaw na lang ato ang wala maka-monetize sa YouTube sa inyo sa DGV. Murag napansin na mo, ikaw man ang last nga nag-YouTube, no? Ako ang last nag-YouTube, sir, pero si Tinkerbell ang last na monetize. Kaya na siya na problem ato siyang videos. Okay. And murag copyright. kana mao na guys no talking of copyright kanang kila bantay gyud mo kay ingon sila 3 strike ra kuno ng YouTube kung naa kay masayop ikatulo pawgon na kuno ka sa YouTube. Grabe na jud sa ka-stricto ron. And kinahanglan murag original content gyud. Yes, pati na wag mi music sir, kami ra mo background music, kami ra mo kanta. Unless siguro kung music ni palit juga ni bayad ka. No? And di ba na
sayon, mahal-mahal sad biya na. Mahal-mahal po. So kami na lang mo background jud. Tanawan na ubang mga series na mo sir kami ga background. So guys, pagbantay mo anang copyright, no? And it's really good also to be very careful sa copyright. Kay syempre gihaguan sa nas naghimo sa kanta or naghimo sa video. Dili sad pwede nga inyo lang sang gamiton for your own purpose, no? Nga kamuhino mo kita tungod ana. So inyo gyud nang bantayan guys. Ayaw gyud mo og kanang sipyat kay kanira bang YouTube stricto kayo. Sa Facebook inana basad ka stricto wang? Oo sir, kaya naging mag-live me unsahay na music, mag-music me, i-delete doon nila ang live. What do you mean nga i-delete nila ang live sa inyong background music? Oo, or i-mute nila kung paitan humanag live. So inigtanaw nimo later sa replay, wala na siya yung music, naka-mute na yung live. And what if kanang naamo sa usa ka lugar nga naay trumpa niya, naay music nga kanang copyrighted, kana sad ilan ang apilon? After sa live sir, ilang i-mute. Grabiha, no? So, bantay gid mo guys. Kana lagi copyrighted. Ayaw na lang gid mo, ana. Nanasab ko ilaing ipakita nimo nga video, no? Part of it lang, katong imong viral parody. Para nimo, unsay do's and don'ts sa pagsakay sa trend. Pagsakay sa Girl, Trend. Kanang trend. kung Boy. trend ba? Oh. we're going on a field trip. This is not a joke. train. If you hear something in the woods, you tell me. If you hear something in the water, you tell me. Ouch! Do we understand? Are we? Do we? Okay. I will go out and I will put some markings. Oh my god, I can't see anything. I can't do it. O diba? I can't do it daw, pero paspas kayo Oh makalakaw. my god, I can't see anything. But I can do it. I know I can do it. I know I can do it. Sus, ipalit din siguro ka na o kanang taas kay PC, no? Na timing, tie box yun. Tie box Mom! yun. Mom! Mom! Girl boy! Mom, there's something! What? What? Yeah, what English na din? What? Yeah! Look at Chels! Bad words. Straight! There's a boat here. Yeah. Mom! There's a boat. Follow the line. Can we do this? Yeah. Follow me. Huh? You go first. You go first! Go, boy. Boy, go. Girl. Faster, girl. Girl. Faster. There's a master. Faster. Ah! Oh! It's a beast! Ah! Beast! It's a beast. Go ride. You ride, girl. Girl, faster, girl. Riding. Yeah. Okay lang, mother. Sakay, girl. Mom! Okay. Pussy! So, taga-economy o gamayng idea on how do you enable nga kasakay gyud mo og trend man. Labi na kana nakapansin dayon mo, no? Nga trendy ato ning himuan og parody. Sir, imagine mo ginahimo ka na, kung nadyo mo trend, sundan dyan nato dayon kay same sa mga sir, murag makaraan na mo kay mi. So, murag nakalimot na sila sa mga ba ng mga followers. So, need na mo sakay ron sa trend. So, kung unsay mga nindot iparody, ginaparody na mo ron. Dili lang sa naingon nga kina mag-atang mo og trend. Nasad mo inyoha mga original ideas gyud nga dili based on trend, di ba? But how do you know Oo, nga di dyan siya sunon tanan. how do you know nga kanimo Same trend ni? ganina katong ano. Asa sir? How do you know nga kanimo trend ni or kani murag mo viral ni or kani trending gyud ni? Unsa man na ninyo pag-spot kanang inyo na nang kanang skill no nga maka-spot mo ana? Oh, murag ka nang sugal na dyan sa sir kung mo trend ni mo trend, kung dili mo trend. Basta mo out kung unsay new video or new movie na may parody. Nya pareha ato wang wala toy kuan, wala toy script nga oh mo ni atong buhaton, diretso ra gyud to except kato sigurong PC giandaman to ninyo. Oh, nagtan-aw lang mi sa ano sir sa ilang
trailer then among gisuon ang trailer pero amo ang kuan kay na mo gisuon jud tanan ang music ang title wala gisuon then ang katong Netflix gi mali na mo ang spelling Netflix para Yeah, kita para di ko kita ato. violation. Yes, mao bitaw. Anyway, nanasad ko laing kuan i-flash no sa screen. Pili kung unsay imong ganahan. Si Kwati or T? T. T, sige. Ka-economy o kanang spill the tea. Kana ka sir kay kuan jud na always yun na mo nang gina until now. Oo, sa among kanang kay as agi then as kuan pug koron then sa akong nawong you know na di ba dagang kay dimples sa akong size kay medyo ni dako jud koron sir pero okay ra kay sa ko anad ba kay na sir kay as comedian ka anad kag mga ano gani mga pangbabash anad ka sa mga bullying kay ang imo palang kauban daan sa stage sa bar kay ginabully naman ka so anad na kayo ka then wala na kay na nagaano na ko sir naka-apekto sa akong life so awaron o di ba nagsuot kong turtleneck mas dako kay kog nawong niya klaro kay kog dimples. Pero kamusad, di ba, kung kanang stand-up comedy, sometimes inyo ba sad ibuli ang guest, di ba? Kuan sa depende po na sa sir kay mostly sa bar na ginabuhat. Mhm. Pero kung kanang weddings, mga birthdays, mga kanang araw ng city o mga probinsya, wala kami naga-bash o naga-ira o guest. So that means kamo, tungod kay inyo man ang profession, ang stand-up comedy, noon jud kay mo nga mubuli sa inyong kapartner, no? Inyong kuyog sa stage. But ikaw personally, di na gyud ka ma-affected og bullying or bashing? Di na dyan sir, anad na kayo sir sa pinano katuig sa stage. Kasi pag dili na stand-up comedian na nagbully na ako, anad na dyan. Pero let's say for the others nga naminaw nato karon no, grabe biya ang bullying daghan tag madunggang storya nga mag-suicide magani ang uban no kay dili kaagwanta sa bullying. Unsa may ikasulti nimo ana Wang? How do you want to tell them unsa may message nimo nila katong mga victims of bullying? Ako ba, mag-check ka lang dyan nila sir is kuan. Number one dyan ang acceptance. Ikaw dyan mismo mo accept sa sarili na mo kita ni. Oo. So, mo ni gibuhat sa to sa Ginoo din. Dili man ta kanang mali jud kanang flossom ta mo daghang tag floss sa atong gamito na siya para mo strive more sa down. Basta maning kamot ta sa atong life, i-dead man nato ng mga bullying, mga bashing sa to labaw na sa ato ang mga gays. Kasagaran jud maka-experience ani ang gays. So dead man lang ta, be happy. Ang importante nakapahappy ta sa mga tao. Keep spreading the good vibes. Mo na among kuan sa Digos good vibes. So mao na dyan ang number one, dawata lang. Ikaw una mo dawat sa imong self bago sila. When you say dawata lang imong imperfection, di ba? Dili kay katong LGBT lang, kay kung bayot ka, maura gyud na, no? Nabiyay gipang bully nga tungod lang kay daghang pimples, naay gibully siguro tungod kay murag ang ilong, murag ka ng pito, kanang murag police ka ng whistle ba, no? Or naay gibully because nalay gamay diferensya sa ilang kanang pagdagway, di ba? Nya gibully sila. So kana siya, di ba na sayon nga ibuli ka tungod anang mga imperfections. Dili ra sad na sa gay community, di ba? Yes. Mo ginawang gikuan sir na ikaw di una mo dawat sa imong self. Dawat kanang usay sir kanang imong weakness, himuon imong strength. Kay same sa uban gani di ba kasagaran nimong ibutang tag mali man jud miingon na pangit ta. So ibutang nato mga imperfections. Gamito nato na siya kanang kadagan kay mga sikat ron na ginagamit lang mga imperfections. Example kay kay Randolph Vibes ang iyang pimples, iyang ginagamit ron para mo trending sa iyang pink na nawong ana-ana. So gamito nato sila as strength then in that way matutunan natong madawat pud kadugayan then hantod karon same sa kuha dead man ako wala na ko ipakialam di na ko masakitan. Tinuod. Na ako i-flash nga picture sa screen, no? Basig pwede ka mo comment ana. Oo, gipabuhat ko na sir katong times na daghan gyud naga-suicide. Tong about bullying, about 2017 o na may year. 2017 then
Naghihimo ko na siya sir kay para ano pod, para makita sa mga ginapang bully na kuanta kanang mulaban ta, we're indestructible sa down basta mo to. So ikaw personally Laban ta sa mo na imo ng personal advocacy no kanang anti-bullying or kanang how to be strong sa against bullying or mga bashing. Yes sir, kaysa ko pa lang aura ron daga na kay ibuli, so akong gamiton akong pagka self para maano pod ang mga ipang bully para sa tab-ana maano pod sila, maano ilang mind, ma-clear. Kibaw ka guys, there is and Wang, if I may share to you, there is an author, a famous author, no, and a researcher siya called, she is Brené Brown, and she writes about shame and kuan kaning you are good enough, no? Dapat kuno kita ato gid sultihan atong kaugalingon nga we are good enough, di ba? Despite sa atong imperfection, we have to accept our imperfection. Dili ta magpada sa unsay isulti sa tao. Yes. Mauna nga kana siya kung makaya na nimo nga ma-accept nimo imong kaugalingon, whether you are LGBT or whether you have imperfections sa imong noun or whether pobre kayo ka. Some other people tungod lang kay pobre kay sila, they feel nga Yeah. inferior na gyud kay sila, di ba? Or kung kintahi maglisod silang storya kay nagkanga-kanga sila kanang well, they feel inferior, but dapat you have first to accept yourself, di ba? Mao na imong message gyud nila. Ikaw yun ang Wang. first. Ako bitang gisulti pirmi Kaya no kung sa ma-accept na uban. nimo sila, kung ma-accept na nimo mga imperfections, wala na sila ikatira nimo, kaya accept na nimo. Tinuod imo na lang kataw-an no. Mao bita akong Yes. sulti nila ba. First things first gyud, imo jong kaugalingon ang imong amigo. Amiguhon gyud nimo imong kaugalingon. Be friends with yourself, no? Mao gyud first. Yes. Second, imo gyud pasayloon ni imong kaugalingon. Whatever imperfection na dawata na, di ba? Kay kung naa Yeah. naman kay naana god ma-accept nimo imong imperfection, nya amigo nimo imong kaugalingon, maskin unsa pa nang bashing diha, maskin unsa pa na dihang bullying, di na gyud ka di na ka matabdan, di ba? Di na ka wala gyud ba? Madutlan. Di na ka madutlan, tinuod jud. Yeah. Sa imong vlog, Sobra. kapila na nimo masulti na nga no uyab since birth ka. Pero sa among nakalap nga istorya, kani, aduna man kuno kay uyab. Unsa man gyud ka tinuod ni Wang? Di na siya tinood, sir. Chismis ra na. So mao gihapon no unsa na ilang ingon NBSB or no boyfriend since birth ka? Dili po MBSB, pero karon single. And available. Yeah, available. Kung isa may nagtanaw na ron, go. PM mo. Sige, chat na dayon ha. I-plug imong YouTube channel para adto sila dito mo chat nimo or sa imong Facebook page. Kaya available and single. Sa akong Facebook page, search lang niyo Wenster Toledo sa akong Facebook, ay sa YouTube, Wang Waray. Akong Instagram, Wang Waray. Akong Twitter, Wang Waray. Number, gusto mo? Wang, nanasa ko i-flash sa screen, no? Na amin nabantayan. Daghan kag makeup looks, nya magwig pod ka. Usa ba na sa imong passion? And if so, are you thinking of creating a content on your makeup looks? Kana cool ba? Sa Halloween. Ikaw nagbuhat ana, Ako Wang? din na, sir. Basic lang na makeup. Wow. Uh-huh. Char lang. Paano, sir, katulad ng Halloween ka sa akong mga friends, mga good, sir, ka ng circle of friends na ako. Uh-huh. Hilig og makeup, kanang yung mga exotic makeup, mga ani. So murag naka-join na lang pug ko, then murag ikatulo ko pa na nabuhat, sir, every Halloween jud. Karon lang na year wa ko kabuhat. And nakay plano maghimog content ana. Kuan, sir, katong beauty nasa TikTok nako. Nako yung mga kuan dito, mga makeup transformations. Okay guys. Unsay TikTok kuan nimo? Unsa man TikTok address? Wang Waray lang Japon, sir. Tanan jud na kung ano Wang Waray. Okay, guys, bisita ang TikTok ni Wang Waray kay naa dito iya mga makeup kuan content, no? Nanata sa second segment Wang, pero atong gi-cancel atong truth or dare. Instead,
ato lang buhaton kanang bulgaray, no? Wa tay truth or dare but bulgaray. Unya, ang atong buhaton ani kay imo man gilaglag si Tinkerbell sa second episode, karon mubalos kuno siya nimo. So ako yang gisugo. Ha? And na ako ipangutana nimo unya kinahanglan imo gyud tubagon. Why truth or dare? Basta bulgaray, tell the truth. Game na? Sige. Okay. Game na. Game na. Unsay klase sa closeness ninyo ni Chito Samontina? Ingon manggod si Tinkerbell nga suod kaayo mo. Na slide baka sa... Sige. Best friends yun mi, sir. Unsa mo? Best friends. BFF. Best friends. Best friends. BFF. Best friends Walay forever. walay mali siya na. Oy, Tinkerbell. Ha? O, nana imong tubag ha. Best friend. Actually, siya yung una nakakrush kay Chito, sir. Kani. Oh, kana, di ba? Hala, murag bagay lagi mo. Okay. Kaya taga-vlog magun niya, sir. Kung nasa yung mga client. Ni Blush man lagi ka, Wang. Kaya ako rin ang dali makontak. Wang, ni Blush lagi ka. Ay, bugas na, sir. Oh, bagay kay mo, Wang. Di ba? Oh, tanawa imong Blush, klaro kayo. Oo. Anyway, nakoy lain na sad nga pangunta na gika na sad ni Tinkerbell kay lagi bulgaray maning segment unya. Kinahanglan imong itug-anon gid mi, no? Ang atong mga viewers na slide na baka sa mantika sa lechon. Wala, kuyawas pangunta ng Tinkerbell, oy. Oo, sir. Sa show sa Bukidnon. Surya economy. Pagsulod pa lang na mo, pag-welcome sa mua, ay, ang ano mo, sir, ilang handa, isa stage kibutang ang mga lechon. So sa backstage pa lang, nagtulo na ang mga mantika pa doon sa center stage. Then pag intro pa lang na mo, please welcome the Digos Good Vibes. Ako may una, sir, pagsulod pa lang ako na slides. Then ang mga tao, porti ng katawa, intro pa lang gani. Ngilngiga. As in, na slide nga na igo gyud imong lubot. Nauna akong tuhod, sir. Ako kay bunog akong tuhod ato. Really? Grabe, no? Inaana gyud ang kayod sa usa ka stand-up comedian na agi mga kanang may nana nga mga panghitabo di lang kay bullying or bashing kana sang mga disgrasya sad sa stage, di ba? May gani wa pa siguro ka kasuway nga na kuan mo, nahagbong mo sa stage. Ako lang friend, sir, na stand-up comedian na hagbong sa stage pero ako wala pa ako nahagbong sa stage. Nailain ha, pauntanan na sad bulgaray ni. Kinsa mani si AAA. Daan ko pa. Code lang ha, walay nganlanay. Code lang, code. Paano siya, sir, na misunderstanding? Ani maguni siya, nagamay day ko og kanang yung expression sa sir na UGGHH. Unsa man na? Di ba? Di kanang kanang murang ana gani. Oh, yes, pero, yes. Oh. gina AAA na ko. Okay. Kanang niya emoji then kuan I love you. Aha. Unya namali nilag sabot, abi nilag initials to sa sa lalaki. So mo na nilang gina-expect sa kung my day na nakoy uyab na AAA pero wala jud, sir. Kamao man kay ni suwang waray mulusot, oh. Dili, sir, tinuod. Be, pakita na mo picture, be. Makalusot pa ba ni? Ala! Ala, dara magid mi picture. Asa daw? Oh, perting puwahan ni Wang, oh. Perting yung blush, gyud. Wala, sir, oy. Oh? Anyway, sige lang. Tinuod ba nga gipalitan sad nimo imong og bike dili motorsiklo kay si kuan man to Tinkerbell man tong ni palit og motor, no? Imuha bike di ay imong gihatag sa imong uyab Sa una. sa una. Oo. Unya. Pero ano ra to, sir? Kanang dungag lang kay kulang daw yung kwarta. Dili full. Kanin sunod namo nga pangutana gikan sad ni Chito.
Yeah. Keywords lang ni ha, ang among buhaton. Akong ipakita nimo ang keywords, ikaw na bahala mo explain. So ako ipakita nimo sa flashcard oh. Ha? Crush ko na sa una, sir. Kauban na mo ng Chito. Aha. Actually, tulo mi ana sa una na puro po mi mga naitato jud na fully na tato. Then nagka-close mi, then kabalo si Chito na crush kay na ko na siya. So Then, ikaw di until hilig now, sa crush Japon. nakabantay mo kung Chito, daghan kay siya tattoo, no? Kay murag ganahan gid kay siya tattoo, mao man na iyang hilig. Ikaw sad hilig di kag tattoo. Medyo dagan-dagan na po, sir. Asa man na dapit ang imong tattoo gibutang? Nasa mga kamuot. Mhm. Kani, Oh. example, asa mo to camera? Okay, para ka na unsa may meaning anang tattoo nimo diha nga imong gibutang sa kamot. Si Harley Quinn ra jud ni siya, sir, kanang katong uyab ni Joker. Actually full ni siya, sir, upat ka character si Joker. Katong siya si Suicide Squad, sir. And di ba kanang tattoo no, naman ay stereotype kanang moingon sila kanang magpatattoo mga adik-adik ba or mga bugoy-bugoy kaayo. Wala na karon. Napaguro Japon, sir. Mao ba? Oo, pero sa wala. Sa akong mga friends, sa tanan ako mga kuan din masugat. Wala naman kaayo. Mas ganahan gay daw sila na tato. Di ba kanang kuan man na siya, art man gyud na. It's an art, di ba? It's a form of an art. Kanang tattoo artist, di ba na sayon mo himo ana. O then, po, sir, kanang murag na jud si mong utok na ganahan ka, nasa mong heart na ganahan ka magpatato. And mahal biya na, di ba? Di man sana ingon ana ka barato. Lisod yung magpatato kay mahal. What brings you karang how do you choose unsa nga design imong ipatato kanang murag naa ba kay inspiration or tungod kay nabuwagan ka or tungod kay naay nahitabo nimo sa imong life before ka mo decide nga magpatato ka? Wala, sir, wala ko ingana. Kung nalang ko'y kwarta jud, magpatato ko. Walay kwarta, walay tato. Wa kay tattoo sa imong mga hidden parts gyud. Naa mostly Wala. ka na makita gyud. Na sila sa exposing jud siya unsa down exposing. Basta makita jud siya, sir. Kay ang uban di ba murag ila man ang gitago pero naay meaning nga ilang gibutang ditong dapita. Imuha you really want to show it, di ba? Nakabantay sa kung Chito mo man exposing sad iyahang kanang mga tattoo but ako sana siyang panguntan on one of these days sad si Chito kung unsa man iyang inspiration sa tattoo and you said it's really basta na kay kwarta magpatato ka. Di ka na may tabo wang nga mahurot na lang imong lawas nga wa na laing lugar niya matato. Di ba? Example kung daghan na kay kag kwarta niya, ingon ka kung nalay kwarta magpatato ka. Basig tibok lawas na nimo manaay tato. Dili, sir, last na jud ni kaning full lang jud aning isa ka kamuot. Moro jud akong gusto. Mao ba last na? Last na jud. Kung Pero kay ma-full lang economic yung isa, idea tagpila man ang tato. Sa katong tato nimo dito sa imong kamot, how much does it cost? Kani, sir, kung wala lang ko gipa discount, moabot siya 10K. Wow, mahal day na, no? Sige, nasa ko. Basta nawong, basta portrait. And nabay ka na tattoo lang nga black and white lang, nana? Sir, nga sa akong artist, minimum jud nila is 1,000. Ah, okay. Na sila'y size, something, basta gamay ra siya. Ganahan na ba ko magpatato? Wang kaming Rigo ba nagplano man mi nga magpatato niya amo kuno hay ibutang dinhi dapita or kanang gamay lang gud kaayo kana tag 1,000 na siya. Minimum nila. Oh, okay. Anyway, nana sa koy laing i-flash nimo last na ni nako nga flashcard. Ano ko mga bet jud, sir? Ha, okay. So mo din na imo mabet ganahan kag kanang bushy. Kuan, ambot ganan mo akong una maatrakan nila din sa kaning basta sa braso na part din padung na diri sa kili. Before ta mahuman ka ng wang, you can promote, no? If you have a current and future projects, unsa may ganahan nimong i-promote sa atong show karon sa Magstorya dinhi sa Sikwati. Sa mga upcoming shows, wala jud, sir, kay pandemic man. I-promote lang ako sa mga YouTube. Yes, please go ahead.
Ayun na, please subscribe po sa akong YouTube channel, Wang Waray lang po. Tapos sa among grupo, Digos Good Vibes, na dito ang mga chismosang silingan. Then of course, sa akong Team Attitude, paki-subscribe na lang po sa akong ka-team, sila Manay Kinita, Boy Boy TV, Mrs. Wang, Chocolate Vlogs, Cracky TV, Wang Ising, katong kauban ako sa Digos Good Vibes, si Lubina. And dagan pa, many more. Tanaw na lang akong account. Ka nindot no, daghana na ninyo no nya ila-ila unya mi anak nila para sad nga basig ma-interview nato sa Sikwati. Sige, sir. Sige. Anyway, before we go, unsa man imong message sa imong mga supporters ug sa mga viewers sa Sikwati? Ayan ha, laban lang jud mo sa life. Enjoy every day. Kay wata kabalo ka no sa mag-end on the world. Tanawa ron na hitabo pandemic na basig sunod zombie na po. So, enjoy your day. Enjoy karon. Kay walay kasiguraduhan ang ugma. Karon ka dapat ma-happy. Tinuod yun, no? Laban lang. Mao na message Laban. ni Wang Waray. Dasig. Sa inyo, laban ba or dasig? Laban sa mga sa Davao, sir. Aha, okay. Pero kasabot po nagdasig. Okay. Daghang salamat Wang Waray sa pag-uban Thank you, kanamo sir. dinhi. Pahibalo lang sa sunod nga episode na ta kada Thursday sa alas 7 na ta magsikwati. And don't forget to like Magstorya page on Facebook, Instagram, and Twitter. Ug ayaw kalimot og subscribe ha. Please lang guys, ayaw mo kalimot sa subscribe sa Magstorya YouTube page. Just search Magstorya. Ayaw kasayop sa spelling Mugstoria. Sa makausab, dunga natog lisod-lisoron, kulikuton, ug ukay-ukayon atong sunod nga guest dinhi lang sa Sikwati.